Nay, kaon na nay. No. I want bulkit. Nakaon na la. Di ko mukaon. La sige na la, gamay. Di lagi ko mukaon. Gusto ko bulkit. Launsa ni oras la, gamay lang la. Di lagi ko mukaon. La sige na la ba, gamay lang gid kayo lang. Sudlan na yung tiyan. Di ko mukaon. Unsa man imong gusto? Ha? Nga gusto ko bulkit. Oh, nara si Bulkit oh. Aka na noon. Mukaon ko anak. Sa bismillah oy. Kay na aming tawanan no. Nga nabuang man ang akong inahanan eh. Kapangit rinig naong ning tawanan no. Nabuangan mo sa akong inahan. Pami na pabi kay si Lula o di katulon kay wala yung nang ibungkit dani. Oh, naraw. Saan naman hinahana eh? Buang nung ginipag-ayon ni Bulkit. Tay! Oh, Tay! saman pa. Ato si Bulkit ito tay kay aron ipainom na tong ihi sa imong lula. Na, milag musugot to nga amaw-amaw ra ba to? Di ug di siya mosugot ato siyang pabayran ug pila iyang pabayad kay aron mainom na imong makuha na imong lula kaon. Na, milag musugot tong amaw gid pa. Paano na to siya bayran ug pila iyang ipabayad? Sige pa, tuon na lang nako. Get! Oh, Get! oh. Ay, sagod! Hello. Ko na ko bisita go pa ako sa bisita yan sa man. Bulkit ato sa kong lula dito, ina na to yung ihi ba? Na! Ulian na. Dili ko eh. Sige na ba para maulin na kong lula kay kakabuang na tong kayo. Bahala mabuang ni mong lula di ko pa imong lain kayo kay kanang ihi sa upload yung ihis tigulang mo eh. Ito na, bahala mabuang ni mong lula eh. Ingon mangod si Papa nga bayaran daw ka. No. Pilam di mo gusto, 500, Dili ko bahala 500 dili ko. 600, Dili lagi ko. 700 na lang. Higher. Samun ka, kaya aning unay 1,000 oh. Tana ta. Dali kay akong lula dito gakabuang nagayo. Dili gyapon ko. Yung sa pa mo gusto gibulusan na nimong 1,000. Dili gyapon ko. Unsa gusto nimo di ay? No, nagbuang ni pa kami. Ina. 1,000 de. Oh, di wala balik kay. Na di ko eh. Sige. Dili ka, dili ko na ko to nimong lula, mabuang gid na imong lula. Samun ka sa Ina. Pagtuna kong lula nimo. Ina. Sige na lang oy, samok ba kay aga. Eh. Nay, kaon na nay. No. I want bulkit. Sige na nay, kaon na. No. I want bulkit. Paano na si Bulkit to? Sige, mainon. Baka na sa magpatuon mo siya sa imo ha. Na, nangsap na imong lula, mo naman sa bitin o gagawas-gawas ang dila. Sige na, pakanan na siya. Bahala lang, napulo ka kutsara. Sige na. Napulo lang ka kutsara, ipakaon sa iya. Sige na. Kamu na ibahala siya, kaya magkuha kong tubig. Ano saan naman mula eh? Napulo pag ikakutsara. Sige na, magpatuon mo sa imo. Ano ka niya? Bulkit. Okay. Bulkit. Ano? Sige na, kid. Hoy! Okay. Imbis akong nanay imong humitan, si Chokchay na imong humitan. May tubig ko. Ayan natin. Madaot ka na. Ano ka ang... Bulkit.
Naunsa naman ni si Bulkit ba? Nadaot naman na imong lula sa gayuma-gayuma. Bakbaran niya po, abnormal, mangguna siya nga tawhana. Naunsa na imong lula lagi? Daot naman na saya. Sige na lang, sige na lang, sige na lang. Sige na, oh, sige pa, oh, sige pa. Kaya pa lagi ni. Oh, kaya lagi ni mo nila. Oh, balik ka. Sige pa, pwede pa. Oh, musigo pa lagi ni, musigo pa lagi ni. Musigo pa lagi ni. Magi, sige pa, sige. Sige na lang, sige na lang. Masigo na ako, masigo na ako. Hoy, bago na mo diya. Oh, yung lang yung naong ginikanan. Anak ka, napulog ang kutsara. Isa gali kanina, naglisod na siya. Bukan siguro ka. Bukan siguro ka ba? Action. Lakaon na lang. Di lagi ko mukaon. Di ko. Ate, kami close lang, close lang. Hindi ako.